Mayong hapon Mindanao, ako si Sara Hilomen Velasco. Duha ka adlaw una ang Pasko, daghana ang miapas og biyahe pauli sa ilang nagkadayang probinsya nga nanukad sa Davao City Overland Transport Terminal. Samtang Coast Guard Station Davao, hugot nga ginamonitor ang mga sakayang pandagat, ilabi na kadto mga mag-island hopping sa Talikod Island sa Island Garden City of Samal. Ani report ni Argil Relator. Kadlawon pa lang, apan taas na ang linya sa mga pasaherong pasulod sa Davao City Overland Transport Terminal. Duha na ka-baggage x-ray scanner ang gigamit sa mga otoridad aron paspas ang pag-inspeksyon sa mga dalang bagahe sa mga pasahero. Ang pamilya Queto nangadlawon og biyahe gikan pa sa Cotabato City ug padulong sa Davao del Norte aron didto sila magpasko sa ilang kabanay. Ani good Christmas season nagauli gid mo. Opo. Kay nag-request ang lola nila ay importante kay mamang kaya tigulang na ang iyahang mama ba. Kaya nag-request iyang mama nga maguli sila. Gilauman ang pagdagsa sa mga pasahero karong adlaw sanglit non-working day na ugma bispera sa Pasko. Doon na 35 ka special permits ang girelease sa LTFRB 11 aron masiguro nga dunay igong bus units nga mobiyahe. Labi na sa mga ruta nga namatikdan kaniadto nga daghan gayud ang nagabiyahe. Samtang ang Coast Guard Station Davao nakatutok karon sa mga biyahe sa mga sakayang pandagat, labi na ang mga patabok ug Samal Island nga patok nga holiday destination. Ang Coast Guard Station Davao deployed a total of 84 personnel across the Davao City. Then sa influx of passenger natin from December 20 to December 22, meron tayong mga naitala na for outbound 12,431 and for the inbound is 9,520. Karong holiday season, gilauman sab ang pagdagsa sa mga buot mag-island hopping sa Talikod Island. Gilaumang maabot sa 30 hangtod 40 ka mga motorbangka ang ginagamit alang sa island hopping matag adlaw karon nga peak season. Upon venturing the sea, sir, the Coast Guard Station Davao and its substation conduct pre-departure inspection to check the ship documents, the life-saving equipment. Pahimangno sa otoridad nga makigtransaksyon lang sa mga lehitimo ug accredited nga tour operators alang sa island hopping. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.